Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, subay nining pagbukas sa klase. Pangumustahon sab, kumusta man ang opening dito sa Region 8 sa Eastern Visayas. Makauba nato karong buntaga mga kapuso, Regional Director sa DepEd 8, Dr. Ramir Oitico. Good morning, RD. Good morning sa tanan nga naminaw. Good morning. Maupay na aga de RD ha inyong nga tanan diha sa Eastern Visayas. Kumusta RD ang opening sa classes nato diha sa Region 8? Okay, so far karon as the Regional Director of DepEd Region 8, musulti gyud ko nga ready na gyud kay ang Region 8 bisan pa og naay mga kakulangan, dili na to ma-perfect ang opening of classes, but because sa mga experiences nila sa Yolanda na wala kayo madugay pagbalik ang pagbukas sa klase, marag naanad na ang mga tao nga bisag maingon nato nga dili siya with perfection, pero para sa mga waray, para sa mga Bisaya diri sa Region 8, handang-handa na. Unsay learning modality nga inyong gi-employ diha RD? Unsay common pod? Ang among gigamit dire, main modality nato dire ang modular distance learning. Though naay nag-attempt og ganang online learning, pero ang ato ago dire ato gyud nga mag-scanning gyud ta sa reality nga og mayon tag online lisod gyud. Ganahan ko og simple implementation sa ato ang learning continuity plan. Naapoy nag-embark og radio TV tungod sad sa kakulangan sa pondo sa Department of Education, specifically Region 8, naaratay mga tulo ka mga divisions nag-embark og radio TV based instructions. Unsay pa maagi sa distribution sa mga modules RD inyo bang gi-spread out labi na mga eskwelahan nga ubay-ubay sa daghan jud ang population aron matuman nato gyud ang health protocols? Ang ato lang gyud nga palisiya Nick nga kinahanglan adherent gyud sa health protocols kay mag-unsa man og maninguha ta og seamless ang distribution pero nagkatakod-takod na sa COVID. So ang primary concern gyud nato diri sa Region 8, safety sa mga bata, safety sa mga teachers sa pag-distribute o sa pagpanguha, retrieval sa mga module. So dili siya uniform Nick ang distribution o retrieval, lain-lain og mga approaches kada division, kada eskwelahan. Kumusta inyong statistics sa enrollment RD? Nag-una ang Region 8, the whole country. As of now, compared to last year's enrollment, na nataroy atong i-appeal ang ALS 90.05%. Og without ALS 91.74 compared sa last year. Malipayon ko with this data kay ang mga ginikanan o ang mga guardian sa Region 8 taas gyapon ang ilang pagsalig kanato sa Department of Education. While you're on that RD, first week sa class naman ron, unsa man mo dawat pa mo mga late enrollees? Mo dawat gyapon. Boto na basta lang makaya pa nato sa pagpanglista. Tungod kay kadaghanan modular man pod ang inyong approach nga gikuan RD, wala ba mga kakuwangan sa mga supplies kini ato mga bond papers for reproduction nga inyong nasinati po diha? Nasinati gyud na diri sa Region 8, Nick, tungod pod kay wala man gyud ni mabantay pod gyud nato. Manta to gipahibaw tadaan ani last year Nick nga naay pandemic ron kay nangandam na unta tag mga bond paper. Naalang gyoy mga brilliant ideas dire Nick nga bisan ba og like dire nato sa Region 8 ang gi-download ra nga kwarta sa central office mga more or less mga 516 million to be divided by the 13 divisions. Kanya naatay 4,171 elementary and secondary schools in the region. Figure na lay gadako anang 516 million. Og tunga-tungao na sa tanan, perti na lang gyud ng gamaya. So
hunao na to Nick ang kwarta, di gyud ta ka-expect nga very kuan gyud kanang marabaog na mahatagan gyud nato ang ato mga kabataan sa insakto gyud nga support no when it comes to module provision. Pero naamantay partnership Nick na naapod may eskwelahan diri sa Tacloban Nick na ang Rizal Central School na naa sila'y barter program nga mga pre-loved items kanang mga daan na t-shirt, daan ng mga sinina, mga pre-loved items, mga lampshades, gibutang nila og usa ka room aron og naa sila'y stakeholders nga moanha ilang padtuon sa room papilion og mga in short good Nick mga ukay-ukay ang naa kunya in exchange muhatag sila og reams of bond paper kunya magkuha silang items dito. So there is no cash involved. The Department of Education should be the last one to surrender. No? So sa mga waray, wag yun sila mo surrender na pila ra to ka buwan na padayon ang edukasyon diri sa Region 8 do atong time Nick dumagete pa ko pero sa ilang mga istorya diri wa gyud madugay na nahibalik ang edukasyon after the Yolanda. So mao na akong message nila nga ang Yolanda grabe na to pero kani nga pandemic di gyud pwede nga mao ni makapaundang sa mga damgo sa ato mga kabataan. Ato lang ipakita sa namo sa Department of Education nga bisag naay pandemic di mi moundang kay Department of Education mani. So talking about education, Department of Education gyud ang mo take the lead. So mao nay akong gisulti diri Nick sa Region 8 nga sabta mi karong panahon na dili mi perfect pero inyo ming tabangan, inyo ming sabton sa among kakulangan, siguro atong ma-approach ang perfection. Pagkanindot and of course ang itatak na ko RD ang DepEd may last nga mo surrender. Thank you so much RD. Amping put mo diha sa Thank you. Region Thank you. 8. Thank you, Nick.